solar pump, solar panel. Andam na mamuhunan umubuo og kapital ang grupo sa mga Vietnamese investors kon renewable energy pinaagi sa siga sa adlaw aron mapakusgan ang sektor sa agrikultura ug turismo. Sumala sa mga investors nga mituyok sa mga agricultural fields sa Davao Oriental, dako og potensyal ang probinsya sa natad sa agrikultura tungod sa kadako sa iyang luna ug sa kanindot sa klima. Ang sektor sa turismo nga mao'y nag-unang prioridad sa Davao Oriental, mas mapakusgan pa kung dunay insaktong supply sa kuryente. Sa kasamtangan, nagsalig ang tibuok probinsya sa ilang supply gikan sa Davao Oriental Electric Cooperative Condoreco. Ang mga patigayon ug mga residensya nagsalig usab sa ilang distribution. Apan kanunay kulang ang supply, hinungdan nga makasinati sila og mga pagdisturbo sa ilang koneksyon o sa ilang suga ug labing maapektuhan niini ang mga anaa sa commercial establishment. Butang nga dako og epekto sa mga turista. Sa pagbisita sa mga Vietnamese investors, ilang nakita ang kakulangon sa kuryente o gusto nila nga didto mo buo og kapital. Usually 3-4 months it can be completed. Even a big project, megawatt above level, can be 3 to 4 months. But the problem for the renewable energy is the work before the project. You have a lot of permit, you have a lot of study and design time for the project. And especially in the Philippines, if you will do the solar project, you cannot avoid the local electric cooperatives. Matod ni Mati City Mayor Michelle Rabat, andam na ang tanang tourism destinations sa iyang syudad alang sa mga turista ug mokusog pa kini labi na kung dunay igong supply sa kuryente. For Mati alone, well, if we can solve the power supply for Mati, that's one. That solves it all because that can we can now start inviting investors to put up their plants here. It's cheaper to do business in Mati. The way of doing business now, competitively, we're high already. The ease of doing business, we have made sure that it's investment ready. Everybody wants to come to Mati for a staycation. You don't have to go abroad. You have to just discover what we have here in Mati. So we made sure that the Baywalk is ready. Kasi yan, that's the only place in this city wherein family can go, friends can go, explore, enjoy each other's company for free. So inayos po namin ang Baywalk. You've seen the lights in the Baywalk, no? It's very, very enticing. But for December 1, we're doing a movie by the bay. So I rented a big LED wall. And so we will show movies from December 1 until the end of the year. Matod ni Mayor Rabat, tanang oportunidad sa turismo ug patigayon anaa na sa Mati City ug dakong tabang kanila ang supisyenteng supply sa kuryente. Kining punong sa Pasayan nanginahanglan og hangin ug kuryente aron mahatagan og hangin ang ilang mga binuhi. Matod ni Miss Rose, ang iyang punong makahatag og tonet-tolinadang Pasayan dili lang sa Davao Oriental apan maabot pa kini sa ubang lugar sa Davao Region. Definitely. If you don't have capital, you better not invest. Much as you desire. Of course, more than that I wanted to place. You should follow always the protocol. And dedication. Basically the You need to dedication. love the work. Oh, the dedication will come in naman. What is important? You should always follow the You should protocol. always be hands-on. Yes. Then, sabi nga nila, you should always love what you're doing. Kay ilang nakita ang potensyal sa probinsya sa Davao Oriental gikan sa natad sa turismo, agrikultura ug patigayon. Andam na silang magpagawas og kapital ug mokabat kini sa pipila ka bilyones. Apan, ang kamitikuloso sa proseso usa ka butang nga ilang gilantaw. Government bureaucracy kun ang kadugay sa pagpadagan og dokumento ug papilis sulod mismo sa mga buhatan sa gobyerno nga mao'y makapalangay sa ilang plano. Of course, my primary interest for this investment is the solar project. Yeah, because we need a very strong partner here to operate, to reach the is a very experienced contractor, developer of solar. Tungod kay
kay klaro kanila ang panginhanglanon ug ang problema. Ilang gisalig kang Governor Corazon Malanyaon ang kasulbaran. Apan matod ni Gobernador Malanyaon, iya na kining gilantaw ug duna na siya'y plano unsaon pagresolba sa nahisgutang problema. Si Governor Malanyaon ang kasamtang naglingkod isip chairperson sa Regional Development Council. Nagbutyag nga iya nang gipadangat kang Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang problema ug mipasalig ang presidente nga iyang pangitaan ug paagi nga masolusyonan ang naisgutang problema sa birokrasya sa gobyerno. Gikinahanglan usab nga musugot ang Dureco kun Davao Oriental Electric Cooperative ug makig-alayon kini sa mga investor sa planong solar power plant sa Davao Oriental. Kay kung dili musugot ang Dureco, dili matuman ang maong proyekto, busa gikinahanglan nga makig-alayon sila aron mahimo ang maong proyekto. Ang kanila kasi sinasabi sa amin is, they can sell to the grid. Kasi for now, they are buying from the grid. Sagad sa mga lugar sa Pilipinas, nagproblema og kuryente, labi na kung ang ilang power distributor mao ang mga cooperative. Kung maghisgot og kalambuan, angay lang nga makig-alayon og suportahan kini sa tanang sektor tungod kay ang kalambuan nga gidamgo ni Mayor Michelle Rabat og ni Governor Corazon Malanyaon kalambuan sa tanan. Kung doon na igong supply sa kuryente ang Davao Oriental, tanang turista ug investor ug ang mga residente dungan ng musinggit sa ilang campaign brand nga Davao Oriental Beautiful. Edit Kadoayan News 10 Philippines. Stay safe!